Guys, welcome to my channel. Karon kami abot guys gikan mi Cormac. Di ami og tabang liti guys. Nanguli mi guys. Kana sila guys Muli akong asawa guys. Kapoy biyahe, kapoy. Kisay na sa ilang Kapoy. Nagsakyanan guys. Kapoy na. Okay, guys, Kapoy motor sakit sa lubot. Bata. Sakit kay glukid. ang kamagwangan. Kapay sunod kay Charmel. Puhunan na guys. Yung mga kaguryo no. Ang bagyo dali mga kaguryo. Bang takusugid mga kaguryo. Ang akong nagian kanina baha pa. Sabi na dali sa matagog. Dali sa barangay mga kaguryo naglunop sa gabi mga kaguryo. Yun mga kaguryo. Kung ati mga kaguryo ay. Nang. Kasi di gamit ka itong nag-module sila. Nanay, siguro silpan na. Busy kayo sila mga kaguryo. Ako magbuwang guys. Mura siya og Santa Claus ba. Kapag ni December guys, og mga kamahalan, iyang gibuhat guys, manghatag siya og mga pasalubong. Gikan man siya Manila Si Istong. Ayun guys Si Istong. May kaman. Cherny. Si Dudong. Taon-taon na siya sa Manila mga kaguryo pero kamao paghapon sa Bisaya. Nakayulo ako ng mama. Kanang usa akong iyaan. Ayo, iyaan. Kanang. Ako bitaw ng ate. Uga pa kayo. Hay nang. Ayuwagi na kay pa-block na yung YouTube. Ako na ipa-block mo yung YouTube. Ay Kuya Lawrence, danay mong asawa Kuya Lawrence. Ay shout out tay ko ni Ano ito gani Kuya na? LA. Shout out day ko ni Kuya LA Enriquez. Kuya, diyan na mi karon sa bukid kuya. Abot na mi karon di pa lang dugay gyud. Dahil mong asawa busy pa kayo. Ayun na nalulung abi na mi. Kani. Ang gawas ba kay gabi? Kani. Yung mga kagoryo. Ngit-ngit kayo na nag-video sa gawas mga kagoryo. Na nag-video sa gawas mga kagoryo. Walang kumugawas kay. Basin niya may mabatian nila akong tingog ba. Ya, mga tuog sila niya. Manggawas sinuon kay batuon ta. Okay, sabay-bay chong ba? Chong, tanawang sabay-bay. Yung mga pagkaryo. Ganahan ba ka ani? Balita sabay-bay Ay, abutin mo. Landslide daw. Sabay-bay lagi Traffic landslide gid mga kagoryo sa baybay. Hanan sila tabang. Ay, sabuyog litik chong. Kung among nagian mga ganiha mga kagoryo, Ano ba? nagbaha pa karon. Ayun. Okay. Balita mga kagoryo sa Buyog Lite. Yung mga dalaga nila. Ay, malitahan yung dalaga mga kagoryo. Ano ba? Manirike. Ayan. Rike tayo na daw. Diba kumuli ni Manirike? Yan, ito na lang. Ay, alam ko na ito. Yan. Ayan, yan. Si Idmar na yung mga. Sigulo ni Idmar ha. Ano mga kagoryo? Idmar? Gusto mo puwaday o magpailis mo? Shout out day ko sa mga Maroon lang po. mga idol na ko diha. Butang chong. Asan itong black dali yan? Nangatag na kong sulit. Ate guys, nangatag na siya mga souvenir. Color ni Kevin, pe. Ha? Sa color ni Kevin. Hindi, kukakuha nung si paboritong TV. Yan guys.
Mao ni akong mama, mga kagoryo. Hindi man siya masulog ko may Kang Jojo to eh. Ari may mga mahalan mga kagoryo dili yan mga kagoryo no. Maura to kay mga tuhog na may mga kagoryo. Bye bye, salamat.